Julian Postorio, papanisan ta sa naton magtiklot nga konsyala sa Barangay Himulwangan, waray iba kundi si Miss Connie Dilorino, Coracha. This is Katarman Northern Samar Barangay Night
2024. Waray TV. Subscribe. Ito na ugod nga kustoryo. Iba ang kustomre. Ano? Maato si Jillian. Maato ma-take over sa kanya amay bilang konsyal sa bungtod sa Katarman. Palakpakan ta si Jillian sugad man sa kanya padis. Okay.